kayo ba? Katahan ng mga payo. Actually, nag-jogging yun mi diri guys. Ang outfit, jogging. Hi guys. Ano mi diri sa shovel faced. Ang kauban bayot. Tara bayot. Nakapang-jogging. Nakapang-jogging. Yay! Nakapang-jogging ang mga lente. Narayot oil lang kape. May hot chocolate. Ngapon. Go. Buhaya. Ikatulungan mga sipul pagkuan, no? Naglag ang mga single guys. Wow. Magpurong ta kay luod kay tagnaw. Amazing. Sabi pa dyan kay ang hangin. Wow. Hangin man. Hangin. Jogging ko na. Ako ang kanuhan ko. Uy! Yes! Sunset man! Grabe, busog na kaya itong matayot. Ah! Yes, sunset. Sunset yan. Sunset yan. Tayot. Very wow. Busog akong mata. It's a very wow. Wow! Wow. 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 Tutay. So amazing. Amazing guys. Tama yan.